hinumdumi ang atong ginikanan. Sila angay natong hinumduman, kay kita sa kanila nagagikan. Sa paglawig sa imong kalibutan, sila kanato kanunay nakiguban. Sa gamay pa ka, ikaw pirming ginasapnay, bisan paak sa mga lamok, ikaw ginalikay. Daw prinsipi o prinsisa, sa ilang pananaw, kayang gugma gayud, nila mo patigbabaw. Giagak ka nila sa dalan sa katarungan, ug sa edukasyon ila kang gisubay bayan, para makabut ang imong kaginhawaan ug matagamtam ang maayong kapalaran. Karon tigulang na sila, uuban mi panaw na. Hinumdumi ang tanan kundi unsa kanila, sa gamay pa ka ug karon milambo ka na, panahon na tagaan sila og importansya. Kung makita nilang imong presensya, sila malipay kay nagahinumdum ka pa. Basin ugma, kung maon padili na nimum sila makitaan, kay muadto na sila sa laing kalibutan. Hinumdumi ang atong ginikanan. Sila angay natong hinumduman, kay kita sa kanila nagagikan. Sa paglawig sa imong kalibutan, sila kanato kanunay nakiguban. Sa gamay pa ka, ikaw pirming kinasapnay, bisan paak sa mga lamok, ikaw ginalikay. Daw prinsipi o prinsisa, sa ilang pananaw, kayang gugma gayud, nila mo patigbabaw. Giagak ka nila sa dalan sa katarungan, ug sa edukasyon ila kang gisubaybayan, para makabut ang imong kaginhawaan ug matagamtam ang maayong kapalaran. Karon tigulang sila, uuban mi panaw na. Hinumdumi ang tanan kung giun sa kanila, sa gamay pa ka ug karon milambo ka na, panahon na tagaan sila og importansya. Kung makita nila ang imong presensya, sila malipay kay nagahinumdum ka pa. Basin ugma, maon padili na nimum sila makitaan, kay muadto na sila sa laing kalibutan. Hinumdumi ang atong ginikanan. Sila angay natong hinumduman, kay kita sa kanila nagagikan. Sa paglawig sa imong kalibutan, sila kanato kanunay nakiguban. Sa gamay pa ka, ikaw pirming kinasaknay, bisan paak sa mga lamok, ikaw binalikay. Daw prinsipi o prinsisa, sa ilang pananaw, kayang gugma gayud, nila mo patigbabaw. Giagak ka nila sa dalan sa katarungan, ug sa edukasyon ila kang gisubaybayan, para makabut ang imong kaginhawaan ug matagamtam ang maayong kapalaran. Karon tigulang na sila, uuban mi panaw na. Hinumdumi ang tanan kung giun sa kanila, sa gamay pa ka ug karon milambo ka na, panahon na tagaan sila og importansya. Kung makita nila ang imong presensya, sila malipay kay nagahinumdum ka pa. Basin ugma, maon pandili.